Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Tarso, Sir Maynard, kublituha ang pagbutyag mo sa mga pinakasikretong bahin sa imong kagahapon. Bahin sa imong pagkabatanon dinhi sa kanang bahay sa mga binabidas. kasi buot mo ipasabot ha, Senior Maynard? Unsa? Iyag-iyag na lang ang kinatibukan mong kagahapon. Kawa ko pagyod hisayri. Puslan man nga imo na kining nasugdan. Nagtuo ka ba di ay? Gasayon kayo to alang nako, Sir Maynard. Tarsila, Gilubong na ginuntaan ako sa kalimot ang maong kamatuoran. Pero kanunay kong gihamok sa kong tanlag, sir. kun mo, kinsa man ay ang amahan ni Brina, ha? Gikasubo kong dako. Pero nakahukom na kong wagid ko'y sultihan sa mga sekreto bisag si kinsa. Tarsila. Pasaylo ako sa primo. Apan dito na kutob ang gibuhian ako sekreto, sir. Okay. Imo sab kanang katungon. Ay kabala ka, Sir Maynard. Kay dili ni mo anak si Brina. Ah, Wa magbunga nga tang gibuhat kaniadto. ah? Di kasilagon kong amahan sa akong nga anak. Busa dili gyud mahitabo nga ipaila ko siya ninyo, sir. Dili gyud. Ipaubos ang taas mo kayong garbo, Tarsila. Dugay na kanto. Kung si kinsa man siya, ihatag na kaniya ang pasaylo. Excuse me, Sir Maynard. Simberkwinsa. Baya, di pa inumduman pagikuniya sa mga nangitabo ka na mo nitong panahon sa kagahapon. Unang hinungdan nga natintal ko niya, ug nahitabo kami. Tungkol kay nakainom ko. Ug, baya, nasundan pagkikato sa pipila ka mga higayon. Ang tod nga nilarga siya. Nawa og duha ka tuig. Pero sa iyang pagbalik kauban na niya si Ursula. Ug may bata nga kauban nga mausib rin na. Mo'y gipalakaw nga anak kuno ni Ursula. Sa kabatanon pa ni Tarsila ni atong higayuna. Dili na sabihin sa ding nitabo kami. Kinsam kay hilom niyang gikalambigit ni atong higayuna. Oh, kinsa man ka ha? Usaw ka unya'y mamahimong reaksyon ni Brina kung mahibaw siya. Unsa man ka ha? Madawat makaunya niya ang kamatuuran nga ako. Mawag tinuod niyang inahan. Maayo ka ha? Ang atong... maayo ba nga sultihan si Brina pahin sa matuod niyang pagkatao? Paminard, dili mayo nga usa ka nato mo'y mupahibaw kang Brina bahin sa gibuhian nga revelasyon ni nang Tarsila. Mao ba? O pa. Sa ako lang ng bahin ha. Pero mahimong sultihan nimo si Ma'am Rolaida. O baka mahimong sultihan nato si Krisha. Gusto ka, iho? Nala, sige. Sultihan ko ni si Rolaida. Sultihan ko sa bunya si Krisha. Hain man si Maki. To ako'y gisugo niya pa. Gipaubanan ko na lang sab ni Noy Punyong. Mao ba? Sir ni Quinsa. Wa man ang ginako si Punyong. Nga mulakaw na siya kauban si Maki. Sorry kayo, Paminard. Ako inihangyo ni Noy Punyong aron kuyugan niya si Maki sa kumbento. Sa simbahan ba? Sa lungsod? Suod na kiday ka mo ug ang pag-ong pari. Higala lang pa.
Di gyud ingon ana nga suod kayo mi si Reverend Father Marcelindo dayon doon. Simberkwinsa nga pare. Naong og sabi. Papa Minard. Husto ka. Wa gyud way katungod nga mosulti kang Brina sa giluatan akong kamatuoran. Salamat sa pagrespeto mo sa akong privacy, Chomri. Bisan si Papa Minard nang ipadayog sab ni ana. Mao nga ikaw ra gyud mo'y dunay katungod nga musulti kang Brina bahin sa matuod niyang pagkatao. Nantar sila. Hinaot pa ang parehas nimo. Irespeto sa discerminer ng akong privacy. Nagsulti na kami si Papa Minard. Og sa ako nang giingon nimo nga nipadayag sab siya niya nang bahina. Maayo ang takon mao ka na. Mas maayo gyud nga ikaw mismo mao ang muyagyag sa maong kamatuoran. Kang Brina nang. Chomri, makadawat makaw niya siya na ako kung may baon na siya nga dili ko niya iyaan, kung dili iyang inahan. Aw kinahanglan nga dawato nimo ang mamahimo niya niyang desisyon nang tarsila. Wa na ko mahibaw sa agay na kong buhaton. Dasig lang nang ayaw og kahugno. May sulbad ra ang tanang mga problema. Kanusa lang kini nahitabo, ha, Hepe? Aha. Mao ba? Asa man silang ospital ay karon diha sa poblasyon? Sige, Hepe. Salamat. Bye. Simberkwinsa nga Sofronio. Bagag sa ilong. Iho, Jomare! Iho! Gawas na diha sa imong labag. Iho, Jomare! Pa Minard. Pa. O sa inihita ha? Nalawag na ko ang hipis kapulisan sa La Tierra. Og nagpahibaw nga nadisgrasya kuno ang autong gisakyan sa duha nato ka mga tao. Sila si Maki og Noy Punyo? Nabangga kuno ang auto. Og 50-50 ang kahimtang karon ni Punyong dito sa private hospital sa poblasyon. Unsa? Mo nitabo kanila ni Sofronio og ni Maki? O nantar sila. Og sumapa sa hipi nga mo'y nagpahibaw kang papa. Nga 50-50 kuno si Noy Punyo. Unsa? Mao ka na. Tara, iho, Jomare. Oh. Unsa pa may giligaya ni mo diha? Sige na ha, nang. Muadto na kami sa ospital nga ilang nihimutangan. Sinvergüenza! Sinvergüenza! Unsa man kadugay man nimo diha, ha? Iho, Jomare. Nantar sila. Adto na ko. Dili. Nasuko ko ni Sofronio. Di kasilagan ko siya tibuok na kong kinabuhi. Musa dili ko ang imong batig kaluoy niya. Dili ko ang imong batig kaluoy sa tao nga nahimong amahan sa akong mga anak apan wa na ko higugma. Dili. Pa Minard. Palihog, inahinay lang sa pagpadagan ning imong auto. Gusto ko masayra ng kahimtang karon ni Sofronio dito sa ospital. Sinvergüenza! Pa, dili may yung magpadaga sa kainit sa o. Kontrolado ko ang manubila ining auto. Maong pasagdi ko. Ayaw kong badlunga. Pa Minard. Wala yun tayo nautang nahitabo kang Punyong. Dako kay siya o kapuslanan alang nako. Tungod kay siya ang piniyalan sa importanteng mga butang sa kasaysayan o sa atong mga katiguangan. Nadugay mas Papa Minard. Oon sa gid ka ang kahimtang karon nila ni Maki ug ni Punyong. Iho, Jomare. Pa Minard. Iho, tuwari ko no sa ICU ang imong driver nga si Maki. Kritikal ko no ang iyang kahimtang. Unsa? Og si Sofronio. Hay! Oh. Kay nga naman si Noy Punyong, ha?
Paminard? Tuwabasab siya sa ICU kauban si Maki. Gikasulti ko ang doktor nga maoy ni atiman ni Sofronio sa pagiabot yun din sa ospital. Apan, nakabsan yun kini sa kinabuhi. Patay na sinuypon yung Paminard. Oo, ug tuan na kini sa morgue. Ginoo ko. Nganong nahitabo ba kini? Nganong man? May gikuha na sab kong private nurse. Aron mo imo atiman kang Maki. Paminard. Lagaw, sudla rito sa ICU ang imong driver. Kay asikasuhon pa nako ang punerarya. Nya mokuha sa patayng lawas ni Punyong. Aron mapahimutang og tarong. Sige ba? Ginoo ko. Kakalit ni Eri. Wa na sinuypon yung patay na siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!